Hello sa tanan, ang Ginoo nay mensahe para kaninyo nga siya nag-ingon ayaw og kabalaka. Ayaw og kaguol, ayaw ka problema, ayaw pagsamukot sa imong nawong kay ang Ginoo ra gyud ang maglipay nimo, ang maghupay nimo sa kanunay sa imong mga problema sa imong giagian karon o sa imo ang maagian sa umalabot. Ang Ginoo ra gyud magtabang gyud nimo, ayaw jud og kabalaka gyud, ayaw og kaproblema sa umalabot. Kanunay lang ka nga kanunay lang gyud ka nga magampo sa Ginoo, kanunay lang ka nga mosalig gyud sa Ginoo. Kana ra ang mensahe nga akong ipaabot nimo karon, og hinaot nga matouch ka ani nga mensahe. Ang Ginoo maghikap sa imong heart ani nga mensahe kay para magyud ni sa imo og salamat sa paglantaw sa ako ang video. Salamat, bye bye, God bless.